Nay, Mark, apay asan ka pa yan nagpulas? Saan ka kadi amapan ni Jay pagkadalan? Wadatang, masaluta. Kanayon ba't kami na mapanak iti pagadalan? Awan ka di mutlati di of kon. Ala ni Manong, apay, agtrab-trabaho ka aya, tapno ag-day off ka. Agulimot ka man, Mina. Apay sikati ka sarsarita kaya. Makapa-stretch ka mat. Anya nga stretch mo ta sa asawa? Baka stress. Adula amin. Isunto mo lang isaw. Mark, ada ka di arami dumitangal daw? Awan pare, apay ka di. Ha? Mayat nga rod. O may naktuman nga rod tulungan. Tarimaanan tayo jete race me. O sige, inakbit inji balay. Alak ti gamit ko. Tatang, ada pagkwarta akon. Oh, apay, adda ka di trabaho maun. Adan, kinasarita nak ni David itay. Kahit, Kwa, tulungan ka namang tarimaan ijay Terence na tatang. anya Terence, Diyo amo ti Terence. Diyan nga day ti sango ti balay, tay pagtugtugawan nga nang runa na da bisita. baka ti kayat mo asawan kat Teres. Isunto mo lang isaw. Ay, bakit din tayo inawis na kagtrabaho pare? Siyempre mata pare. Aywan gayam. Asensado mo't ni Jonan nga ex-girlfriend mo. Ibagbagada mo't nga adutin na iskan, gapokin ko na. Ha? Anya nga iskan pare? Ipalawag mo man. Diyan nga, ibagada ano agbayad ka kit, dumakal ti kwartam. Ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, uno bulan. Agpukawan, iskan ko na daw eh. Amangan no iskam ti kayat mo asawan pare. Saan nga iskan? Anyat ka sa nga, Mark. J-Man 7 Soldiers na na? Anya 7 shoulders, mag. Anya ka din ay jay. Makan, wano anya. Ay, kwa, anya laki din na ya. Anya ang makanti sa sawom na na. Day taman ni day ta siyang po nga 7 Soldiers. No head and shoulder mo't asyam po ta itudtod o baraw. Anya lakit din na yan. Oh, Manong, api nga itakalaang. Api anak kami suot ka manon. Ay na, ad-ad-adi makal ta subsub mo. Agtal na ka mamumina. May saka wait. Buisit kay tibiyag ko. No, kut, api nagtangsit ka ngay. Siguro, addaman na ka sa iran tarik namon anya. Relax ka kadilaang. Umay kakit din, tamangan kan. Sikalatan timangan. Makapaawang kamot iti appetize. Appetize nga. Ang mga no appetite mo, ti kayat mo asawan, Manong. Wunay! Wunay! Da kayong tinalaing. Di ta ka man lagay. No, isuro lang arudan iti husto. Isupay tinatangsit. Hey, Rabein Mark, ngam adda ka paila dito isalas nga cellphone. Di mo kunaan, adi ka manin mapanag-eskwela inton bigat. Apay ka di aya tatang. Hit kita nga rod no the Facebook notification ko. Umuna kay latta ka di maturugan. Day tamanan, palpakman ta imbagamaon anak ko. Saan ang notification? No dikit din notification. Saan ka nga absent kunak ngamin ka? Absent kan tumag absent. Ay nga ron ti masursurumita.
Manong, saan ngamin asimrok igi pagadalan? Birbirukan dagiti teachers mi. Talaga asulpeng da jay amanong mo, Mina. Kanayon lang arudan apalpak ti rumrumwar iti bibig na. Kanayon pa'y lang aglangan iti pagadalan. Iso asaan ang makasursuro kay? Katno saan sa kano ang makapasan ni Manong tatang? Nagado ti bagsak na. Pare, nakitak man da DJ listaan di nakapasa. Awan madnagan mo ijay. Amom, first bat pa'y lagdi nakitam. Awan pa'y ti second bat. Ha? Ang mga nubats pare, saan abat? Alay ko tatang. Mina, tulungan na man, nagsakit. Apay Manong, anyat na pasamakin ka. Anya ka matay. Kita lang arudin nga, dasugat yun. Ni ay, dakas ka diti agdamag. Tulungan ka kumapay. Nga, dita ka manlangan. Papanamay, Mina. Apayan, Mark. Nagkarumit na sugat mo, anak ko. Isungaro tatang. Pakialayo man kiti tay, alcohol. Kan tadain. Tadalusak man tay sugat ko. Ano ko? Anyalakit din. Duwati pimalpakam. Alkohol ken betadine. Saan nga alkohol ken metadine? Oh, apay akas lang makasangsangit kami na. Kasano, makapasuro ni Manong ko. Nagtangsit. Kundi na pa'y kayat ti paisuro. Uray palpak amin ang maisawsawang na. Ay, isong arod. Sapay, naisam nga agsaw iti English words. Di namat nga rod siguraduan no correct wen no saan. Mangibabain at talaga dayjay ang Manong ko. Ay, sus! Apay ngay, adita agbanta ti enti kit tata. Madi no i-base mo iti monsoy. Malas ka now. Anya, monsoy. Kaumot tata. Apay, diyo amaw. Ay, awa na. Diyo pa'y gayam ang ti monsoy at tradisyon ti inchik. Ay, barok, amok day tang ibagbagan. Ang sikansamot ti sana makamot ti dayta. Saan ang monsoy, no di feng shui. Ay, sigurado man nga may nagiti bagbagam sa munto'y balikas. Salbag. Kinatkatawan laki din. Naibabain na tatang. Ay, daytan day kun kunak barok. Di kan tumit ngamin mapanidya pagkadalan. Kasano nga ro da makasursuro ka no kasta. 20 anyos kan. Ngam aging gaita. Grade 8 ka pa'y lang. Unaan na ka pa'y ni ading mo ang makalpas iti high school. Dahil tama na yung tatang. Imbis nga isakit dak ko ma. Saan tay padlaw yung paborito yun ni Mina. Ampir kayo. Manong, saan nga unfair ni tatang? Ibagbaga na lang tikas jay. Tapno ma-inspire ka nga agadal. Kayat mo nga rod, akanayon da ka akat katawaan. Tapuro palpak ta ibagbagam. Oy, minagtal na ka mamay. Anyaga pumat ang ma-expired ak. Apay makaan mo no agas. Manong, inspired. Saan kit di nga expired? Agtulang kansa pa yan. Agtanaka ko na, nay. Intong ko papispis ang katanay. Ni ay, si kanto pa iti papispis akong loko. No di mo kaya ti paisuro saan laang. Get out of the house. Ay, apo, napa-English pa yun ni tatang. Kumatangak man iti soft drinks nana. Kantay na imas sa tinapay.
Mabisinak ngamin launa yan kahit. Sige baraw, nay. Nimot Mark jay magmag na. Ay ayabam man. Kasla nagliday jay langana. Sige na. Pare Mark, dumagas ka pa dito eh. Pare David, si ka maggamit ah. Apay ka day. Kinapudno na baraw. Siya, tinangibagakin ni David ngayaban na ka. Nakita ka nga may na nakalidliday. Ay niya ka di pinapasama kaya. Ay, ako na. Masurunok kami itibagi. Mababay na kada kayo amin dito yan. Apa yun pare? Amoy mo siguro ti agwarwaras at chismes. Saan ka day? Pare, ana? Ti may papankan ka. Ti palpak apa nagbalikas mau. Amo, Mark Baraw. Saan ka ngamin nga agab-absent ije pagadalan yawn? Taijay, isuro da iti husto apa nagbalikas iti English asaw. Pudno timbaga ni Nana Linda pare. Ano ngamin ay ano ag seryoso ka iti panagadal mon. Agkatawanan ta. Ngam aging ga ita. Grade 8 ka bailaan. Wah, anya nga ta teramida kaya. Tapno di akong agkamali iti panagibalikas ka. Ading, umay ka man ta suruan na mga agbasa. Oh, agpaiso ka diti nang kumanong? Saan ka din ang makaungat? No i-correct ka? Saan ay? Amo mga min a concert ka kanyak. Manong, concern. Saan a concert? Ha? Ayaw kaya. Unin, talaga apalpa ka. Mina anak ko, nagalistuman nga glabas ti aldaw. Kita man laang. Ide, sana pulo sa kayat ni manong mo ti sumrek iti pagadalan. Ita, ay na. Dandan ni di na pa yan may batan dagiti libro abas basaan na. Mabuteng ka no, amangan no saan ang makapasa. Pudno ta kinunayo tatang. Imbag nga rod, ta nakapagpanunot mo't lang ni manong. Kat ita, medyo basit laangan ti palpak na. Happy graduation natin. Kamo dyan na. Kalpas kamot laangan iti high school line. Kasi ka pa iti valedictorian. Congratulations, Mat, manong. Ta-grade 9 kanton. Naragsakak para kan ka. Ala, agawid tayon. Tain tayo pagsasangwan, tay impalutok kinimanang Linda amakmakan. Congratulations pare. Agyaman na pare ah. Kaya nagyaman ak may. Kan anos kalata kanyak. Oray na kaungungutak. Anya laki din ay pare. Agadal ka kidya na imbag. Tapno awan tunti mangibaga apalpak ka. Abay, di ka agbalon iti pangaldawam? Agbalon na, klakay. Anya nga iti kanik no aldaw no sa anak ng agbalon. Anya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sida no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon itinatang. Anya nga iti makuna dagiti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anyamot tenday ta asawa ti kagawad. Kanayon anatang ti sidaan na. O, di kat nakababainan.
Unang peso niya. Ay. May babati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan ang mabalin natin ti balunok iji office, nakababain. Adamat beef ije ref. Di isun ti balon ng bakit? Uy, bakla! Nagbalon ka di? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya ka lakit din aya. Unay day na pa nagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, si Kangay, nagbalon ka? Aywan nagbalunak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Mangantay di kusina na imasti si Dak. Kasta? Kat, anya ti si damngay? Siyempre, vegetable. Kunak laki din no bulalo. Natangmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito yung balon ko, friend. Sayang met no da mabati. Kadwan Uray da iti balon ko, ibusan ta. Uwan gayam. Kunak man noon diet ka. Ay, salbag da diet. Ay, manganta di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig natin ti si Daywan, Sheila. Bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasigan natin da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin pagdatang yu iti karne, wano sa bali pa'y ngagkakaimas asidanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti nateng akas iti sidayo anya. Anya mo tunday ta sidayo. Rabong, nakasaksakit iti karabo ko. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakayang... Ay, pakawanam. Wan nga rod. Limas tugmot ta ni Ma'am Teresa ay nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalo ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na kagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana. Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga isuti makadadali ti beauty ta? Bayan ta na kita. Sa nabali. Ay, bakit matinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akis. Ano pa yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon natin ti si Daunda. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katkatawa nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo ang nakabangbangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti si daek ama pa nagtrabaho. Ne, si kamot gayam, Teresa, anya ti gatangam. Ha? Apay kastamot ang diawag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan may isa, kagawad nila kay ko.
Iso arumbang ma'am, tiyawag yo kanya. Nalawag. Ani ha? Uwan, Ma'am Teresa. Kasta Kat, anya nga rod tigatangan niyo, ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nga na. Kan, kumpletuan nyo ti rekado na. O sige, mabit lang wan. Awan gayam, amangan no kayat mo agumatang itinatang nga isag pawyaw. Adala ko kanatang, kapuros amin dagita. Ay nasaanan na. Manipot nagtugaw nila kay kukas kagawad, saan kaming agsidsiday tinatang. Ngamin, addan igatang iti karne. Saan min akayat tinatang. Iso lang timang dadail itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isang pao. Anya? Mala, yun ti karne agat gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anyamot na ni Nana Piling. Ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsitsidaak itinatang. No way! Ang mga nuadda sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kun may sa, makadadaon lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat a karne ti sidsida ang talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da kanon magsid sida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugay. Uwang nga raw, kasta unay mata na limas tuganda. Manipon nagkagawad dayday adado. Ay kung makitan tao intun umay pa nagbubotos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngam no siyak, dakayatan nga ibutos ni Dado. Itaan na minsan daan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw nagtugaw tumanan. Mga nuan anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay unay ang dakasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni Danaw. Saan arong bangag, turay manan iti barangay. Umadanin ti panagugutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga ron. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong-ungot ka man yan. No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay na kumata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, adumotan di tao ang nakakita ini saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbes nga ikampanya. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibot butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa na dya Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to lumangabak pa'y. Ngamsapay la kuma, tasaan. Itaak lang asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manungal daw. apay nga magbagam kanya. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno mo. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangin nga daw, panagbubutosan. In your dreams. Makabot butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito isang wanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. anya. Anya? Kasta tim bagakan ka na bakla? Ay,
Wala kay, yawanan baing. Uray di nakibutos da jay, awan bibiyan ko. Hanya ko manadya bakla kung para iti amin at tao dito yung barangay, amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niyang. Kaya ibagam pa eh. Saan nga parparang kanya? Tama nga nung madurab ko na dya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawan. Ano yung baga orasyon, ha? Di na kulip-lipatan ito yung panagbubutos, ha? Gawin ano, Jack malipatan. Ay, pangasiyo mo tata ibutos na manen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan ak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Ay, nasayat ano kasta. Uray ije purok yung kumamit kagawan. Patarimaan yung dagiti dadal apa nagpampanuno ti tatao. Wayne, dagiti kasken ka anag kagawad laeng ke limbas tugan. Nagkagawad ka unlay. Ngimatong ti isbo, makaslarin bo. Iso pasensyakan kagawad Di mo naman nga ibutos ka. Ipakpakaunakaon. Ay na. Mariknak medyo ang tigtigar-gar ti bagay. Bakit? Ni, apay ko mga tigar-gar ka ngay lakay. Relax ka ka di lang. Masigurado ka may saka kadagiti mapagasatan ang mga pa. Sapay lang ma. Ang mga no maatake at no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko natumong. Ay, makapaulak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsalud-sudan. Doon niya tikat katawaak. Ay, nakita min ko ni Sheila Teresol. Ay na, daksang gasat. Maikawalo kayo. Ex kagawad. Ha? Oh, anyat ka tumasawan bakla. Di mo maawatan? Maikawalo kayo ko na. Kati may sa makapaulak. May sala ang tilamang yo. Iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Nagganasin George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matindi ka tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lakay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga ron. May sa tilamang. Ang, ay, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay, Anya ngay nga rod. Adan tulata lakay. Saan lang amay may sa tiyal daw. ay, sa bagay Ay, danglayo dito ako. Danglayo. Libre ito. Ha? Dakilakla ko. Ay, di awanan baing abakla. Masipat ko lakit di awanan baing. Bakit? Ibaga man, saan adito'y asilid ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga noon, ada pumunod ti ulok. Ay, nakamatat day tayo ti bulan. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam mo, naimasisidaak, dinakdakan. Ay, kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sida. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan, makasidalat tayo di naimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamo kidaglawlaw. Kita man, waging ga ita, kat karnila tati si dada, itata na abak da. Shh!
Tumala ka man. Inton ko mangag na ka. Amom lang nga rod. Di ore mangag na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man tisid sida awan bidang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad pa nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka ngagsidsida iti dilata? Kas kada nateng? Gapo, taday gatang mo itagkakaimas asidaem. Ngam itatanaabak. Ay na! Ay, may sapay ti lamang. Nako! Sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala! Ituloy mo lata ti mangan. Imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si Dami. Dinakdakan. Oh, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti si Dam? Sardinas. Ay nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka malangan? Ay, una yan ti kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Eh, kung mapangkaumutang no, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Un ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngamano lang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangam. No pa utangan da ka Wala kay, ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamagtan. Anya? Umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Eh, wan ko manana. Nay, kunak man no saan kayo ngagsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yo no bilang laang. Ay, kwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaana pa kung baba. Eh, nana. Saan tayo kumaapanunutan ang mas lamang tayo kumpara iti sabali at tao. Ngamin, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbaum kat bumaba. Maawatang. Wan, nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laang ni Dado. Ape nga nga ibarsak mo matanday ta kaldero elmo. Kasangsangpot mo lang arudan. Nya matenti masang kutak Mayla. Aw mo nagyan ti kaldero. Ha? Anyat orasan. Pwede ka nagluto? Anyat orasan nga agpaiso ayan. Tadamagan nakpay lang no anyat orasan. Ay na, naliwayak nga agpaiso. Nagmayat nga min da ito'y buy-buya a Facebook Reels. Iso ang nag-upload ak matan Ito ag istorya pa lang. Kat napudot ti ulok. Ang kagluton. Agluto ka pa'y manlakay. Tani, saan pa'y anak upload da ito'y i-upload ko? Adamat ki di basit akilapan. Isong ti kanan tani mabisina ka nagapoy di talon. Na, pagguduan ta na. Makigudwa ka pa ilaang. Kunak man o binusog na kayo dita Facebook Reels mo. Anya?
Una yan, agap-apa man siguro dagiti agasawa dita may sa balay. Ay na, abangan doon naman ang basol di anak mo Una yan dayjay a babae. Ila mabaen. Iso nga iso ti sang kaistorya dagiti tattao. Ay, kasanumag kami na di makaungit na asawa na. Di la kukuna ti kiskiskisan na. Uray la umingpisa, hindi kukuna. Amo mo di anak mo, naka-ar-ar jod. Sa bagay, iminamag kidi Iso adya ko mas daw. Apay, arjod na kaya? Kano pa yan nagbalinak nga arjod? Alaman? Si kaki di magbakay. Yokon lay. Di ka lang maangawan. Agsangsakit di apo ka. Yung kamang kita ang mga nubinaybayan man ang tinana. Wan lakay, makamu ka nga ro na namang kita dita insaan ko. Wag bakay. Por Diyos por santo, agsangsangit day anak mo. Amday tala cellphone mo, tinumdumugang. Ni, adda kayo magayam nanang. Ay na, di mo pa yan napupuutan ngayon masidagak. Takasanaw, busy ka dita cellphone mo. Agbuy-buy ak iti YouTube nanang. Agkikita ak man, no anya ti daduma pay a teknik ti panag-apply iti Q-text kan daduma pay. Aniya, dahi tala ti ambong nga ramidan, Mayla. Ha? Kita man ti arubayan yo, agkay wara nagiti bulong ti mahugan awan pa ti kunam adalusam. Ay, naliwayak mo't nga agpaisun nanang. Ay na, gapo iti kasi cellphone mo di mon maarami dagiti trabahong. Agsermon kay manen ako nak. Kasano di kasermunan, nagalas tumot ngamin ti aramid mo, ultimo agdalos, di mo amaw. Day tala ko kung aatid dog ti amo madalusan. Anya? Apa yan paray? Kasla, awit mo akanayon ti Lobaw. Pangking akanayon na giti abaga. Kasano? Mabangking ka talaga ti abaga ka. Tada ito'y kanawan kat awit na tiragsak. Da ito'y kanigit kat parikot. Ha? Iso ako na mabangking. Tanangabak ti parikot. Ho! Ay, nayay. Anyaya ti parikot mo paray. Nadagsin Parikot ko ni bagat ko. Tapay mo it paray. Ay na, nakasadsadot. Di na pa'y amumot ang mga sikaso iti asawa na. Ultimo agluto, di na pa'y maramid. Ay, na yun ngagpaiso day ta paray. Kasla awan serbina nga da asawa. Tawan mo ti katulungan. Ay, naku namon. Ay, mananusak lang. Gapot asawa ka nga rudin. Mala paray. Aganos ka. Parang ngagbalbalew. Ay, anyamot hindi kastoy abiyang. Oy, mainit ang ulo mo Ay na, talaga na pudot ti ulok nato. Ay na, saan anak to tinagan ko? Nati. Adula amin, nato manuan no nati tinagan mo. Isumat laang, tadi ka agbaliw. Ish! Apay, anya di pagpupudutan. Ay, awan matgaya man Q-text ko. Awan pa yun ti paggatang ko. Ay, galing kagatang Jay libre ko maa. Ay, Diyos ko mayla Kaya't mo ti acutics. Ngem di mo kaya ti gumatang. Asino tinamnama amang ted iti igatang mo? Asino kumapay ngay? Kat, sika kumaa. Daan? Tamok nga ado ti kakastakan ka. Gapo tabakla ka. Aner? Kat, isumat. Uray adda, di ka ikan. Ta uray acutics ka. Saan tumit lang bagbagay di ta acutics di ta iman. Sana maibagay di ta dapan mo. Tani nagningisit akas lalomboy. Anya, unay kamatan nato. Nakauy-uyaw ka. Oy. Nasakit tinakam mo? Makaungat ka?
Di ka agungungan. Gapot-apod no anang isit na gitadapan mo akas lalumboy. Ingkakat aginaw iti plato. Tani, napumpuno ti planggana yung iti plato. Kasla nanganan nyo pa, iti last week. Ano niya? Abayan, Mayla. At mismisuot ka manan. Ay, nasakit tinakam ko nanang. Taapay manan. Dayjay anato tilay bagbaga na. Makapasakit itirik na. Apay, anya ka diti kinunana. Kuna na nga rod, ajak ka no bagay ti ag-cutex, gaputan ng isit matlaang dagito'y dapan ko. Aping agkatawa kayo ngay nanang. Gaputapod no, timbaga na. Nagngingisit na kita dapan mo. Apay nga taakas ta, kati ka mat agtrab-trabaho. Pangbalay ka lang. Nanang. Saan amadlaw asadot ka, nuday tadapan mo ti pangibasaran. Kaputa, kasla dapan tinagagat. Anagkalkalyaw ka po iti trabaho. Unay kayo mo't nanang. Makapasakit kayo itinakam. Kasla sa andak nga anak. Pasensya kan anak ko, ngamdi ka ngamin agsadot-sadot. Tapno saan asikat isang kadilaw me. Hey, sika mo gamday ta na to. Nati, manong, sana na ito. Bueno, nati no nati. Apa si kata giway-way tinwa. Ay na, masya na kami kanitatang ko. Iso sa akon, Anya? Wen, iso sa akon. Pure amok apirmiti init kan masunburn ki rupak. Okay lang. Ay na nati, sana bali may cut mo lang di sunburn. Oo nga. Tinapateg na tulungak ni tatang ko. Wen mo kidi, sana bali nga rod ako na. Tamay cut mo ti sunburn. Ken, andan to remedyo na. Oh, apay adi ka matagtagalila kay. Kung panunutok nga rod no apay nga ta nakasadsadot ka. Anya? Imbag pa ini nato abaklat na nagagay. Ure na ka make up. Agiwayway tinwang. Anya? Kas jay ko mati kam palay. Nagagay. Ken ragrag sa akin na ti trabaho na. Kas kanina to. Ure kin na magmag na. Nakaukod itinwang. Taikumparanak iti daydi abakla. Wano, kurso na adam kitdi. Ay, kino mabalin lang na. Ure bakla di ison. Anya? Tatang. Ay, unay mo dayta na sangit mo, Mayla. Tatang. Apa yan? Ibagam nga minan Ikag sangit lang dita. Aguray ka. Nakalasgayan tarong pang nagsangit ka. Anya kayo matan tatang. Nasakit lang nga rodan tirek na karkaruan nyo pa ilan. Ay na. Ibagam nga minan Sangit ka, sangit dita. Hindi mo mga ngamin ibagan o apa. Nilakay ko tatang. Kuna na nga isukat na kiti sa bali. Ure pa'y kanukin ginato abakla. Amom, no apa yakas na ti imbaga na anak ka. Gapo na ita, iti kinasanot mo. Anya? Way, nanakaw. Di ka nga minagsadot-sadot, Sablo sana panunutan ti asawa mo kita. Nung nagagit ka, anda, ngayatin na ka. Apingin may ka dito balay nato. Apay. Di mo kaya't asarong karan ka? Why? Di mo kayat nga nakamaritis mo, Ay, nasakit tinakam ko tapno amom. Gapot ay kumkumparanak ti asawak kan ka. Us? What? Apay ka no? Daka mo Bueno, ikikumpara na ka diti kinapintas ta adwa. Ay na, napinpintas ngamin ngamitisik ka, ano? Ay na, talaga masuruna. Apay ngamin.
Gaputa kinunana nga imbag kapay ta nagagat ka. Idinto ta siya kat saduta. Oo kaya, totoo yan. Ay na, kita man nga minagiti kaldero yo. Nakangis-ngisit, oh. Saan? Akas iti kukuman na po daw. Ay, gimatang kagaya man iti cutics mo, ha? Tila Oo. sasawumot si kabakla. Ay, uray-guraan na, tapundot ibagbaga. Agatang kang ngamin iti Scotch Brite. Kat gas-gasam ti kaldero yo, tapno pumudaw matbasit. Sana puro cutics kan lipstick iti gat-gatang. Hay, agawid ka na to. Agawid ka. Wala, agawid ako, ngam laglagi pong timbagak, adalam ti agtrabaho kan agdalos. Saan la aday tabagim ti ambom nga ordusen? Diba? Makanta pa man pare, sakbay nga agawid ta. Nay, tamang paya kayat mo timbangan dito yung paray. Mga gamit mo sana nagluto ti sarot nga asawa. Ay, una hindi ka sa tangagpaiso paray. Makapawan ganas pare. Ay, kat wala paray. Wala sino man. Pagpayanin nato abakla tagi wayway iti ba? Uri nakapuspos ko ti make up na iti taltalon. Kasta ka day paray. Yun, naranak nga ron. Nangaragsak nga ron. Uri lang, kinikin nga, nakaukod iti nun. Day, jay, anato talaga. Uri nakarajod. Mga nagagat. Sana kas kanin bakit ka? Arjod, ngum sadot. Unay matan mayla. Nagalas tinasang padak. Oh, apay. Kita ang nagitibado tayo na ko ha. Nakarugrugit. Binaybay man siguro na nagay-ayam iti pitak. Ay nabay am nga agay ayam sagpaminsan iti pitak tapno marwam. Ay nalabas mo't daytan. Nakapitpita kas kada nabasbas ha. Ngam awan man lati ko na masukatan. Ikasukatan. Mabita. Ikasukatan ne. Gusto nila pa ng cute-cutics mo. Day talati among maramidan. Agpintor iti koko. Isumot lang nga iso. Anya. Inkasukatan ti anak mo kunak ne. Di mo urayan ang makapong tutak. Taambangan do'y belang ko na kita cutics mo. Alawanan. Nakalutukan? Ah? Anya to orasan aya? Ne. Agalas 12. Ha? Ay na. Saan pa'y gayong Ay, elmo? mauma ako nito ugalin. So, pansinsya ka na. Magsinataman langan. Anya? Elmo, saan? Pangasi. Nauma ako nito kasang ugalin. Nagarjud ka lang arudan. Nagsadot ka pa'y. Ha? Sana bali ko man. Uray arjud ka kuma. No ambom ti responsibilidad mo kas ina. Ngam awan. Uy, problema na ito yung aramidan. Pangasi, Elmo. Di nakpanawan. Ay, saan? Agbalbaliw ka pa'y nga muna. Barang agbaliw ti puloy ti angin. Kat maikat ti rorod ko kan ka. Makapauma ka. Nati, pangasim. Tulungan na kuma. Pinanawan na ko si asawa. Ay, ano ba yan? Makapalag kamay lang. Ang amdya kong mas daaw no ganun ang nangyari sa'yo. Anya? Isumat! Diya ko mas dami tinaytan. Gapo, taamo ko anauma ni Manong Elmo iti asawa na ana Arjod kan sa dot. Anya? O, apay ngay may kanito'y balay mi. Syo. Umanaw kan. Wow. Kato pinapanaw na akmat idi. Gapo, iti imon mo kanya. Iso apumanaw kamiten. Di kagpatulong kanya. Pakawanan na kumanati. Pakawan. Kat pangasim ko matatulungan na. Ay, aywam ti asawa. Tapnog subligan niya. Ay, problema ang gaitan. Sige. Pumanaw ka. Apay ko mga aywag. Ti saan kumit nga asawa. Yeah. Ay, agnagam kamot nga taitahan mayla. Pinanawan na kan ti asawa, kapo ito ugalay. Tatang. Saan namin anasaya at ti ugalay, manako. Amo masintiran ti bagay. Ngam di mo amo masintiran ti anak yaw. Kun may siya,
Nalabas di kinasadot mo. Day talag cute-cute ti amaw. Tatang, agbalbaliw akon. Ngam pangaasiyo ko matatulungan dak. Kasarita yun ni Elmo tapno ang sublikan niya. Ay na, sika tinagkurang iti asawa. Iso asika ti makisao. Agkid daw ka iti pamakawa. Tatang, King baliwa mo na maminpinsan tinaalas nga ugalay. wen tatang, ikari.